Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw takyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit mong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Ramiro Mangalos ug mga kauban. Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, mo'y usa nga inyong makauban ini higayuna pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa tibok nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, amo usab nga padayon ang pagpabot diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O nga atong programa padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKO Teleradyo 1368 sa dial sa inyong mga radyo dinis Cagayan de Oro City. O makita usab kita mga kaigsunan sa Parasat Cable TV sa TV5 nining takna alas 12 ngadto sa launang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Live usab kita sa Facebook mga kaigsunan o gingon man usab makita ninyo kami sa YouTube. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao kita mga kaigsunan dinhi sa Cebu City nakatay programa, dinhi sa Surigao City ug Butuan City, ingon man dinhi sa Bayugan City. Dinhi usab sa probinsya sa Bukidnon, doon nakitay programa dinhi sa Iligan City, dinhi sa Pagadian City ug sa Dipolog City, ingon man dinhi sa Calamba, Misamis Occidental. Og dinhi sa Misamis Oriental mabati usab ang atong programa dinhi sa sibihan sa Diksaryo Radio Ultra 1188 AM band alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinusab sa Kabusis Power Radio 97.9 FM dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinusab sa B Radio 105.5 by Kurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga women's group nga ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio? O giniusab sa Real Beat Radio 104.9 dinhi sa Hingog City FM gyapon mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod kanamo do nakitay mga kaigsunan nga nagalantaw kanato via Facebook sa United States of America, dinhi sa Alabama, aduna usab dinhi sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Amukiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Jelaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Mayong pagpatalinghog ug pagsudong kanamo sa atong programa via Facebook. Atong sab nga igsoon nga nagasunod og nagapaminaw Engineer Brother Derwin Mangalos, usab kang Churli Gabaya Cartagena naga sunod usab sa atong programa. Atong igsoon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Idkila. Atong igsoon usab dinhi sa Metro Manila, Sister Sabilin Dandasan Maxian o gingon man Brother Jimmy Ditsos dinhi sa Katmon, Cebu. O ang ato usab nga mga
kaigsunan kauban nga mga ministro nilang ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Brother Johan De La Torre ug Brother Dennis Gonzales, ug ang chapter president dinhi sa Cebu, Brother Chifilo Sibilia ug sa iyang pamilya. Mga Divino family Dennis Monteswerte, Carmen Bohol ubos sa pagdumala sa presidente Brother Jeronimo Divino. Atong mga kaigsunan nga nasulod sa PBC compound, mga kauban usab nga mga ministro, Brother Hermoines Macarayo ug uban pa nga nagapadalingog, atong mga kaigsunan nga naa sa Claveria sa tanan nga naga paminaw og nagasudong kanato via Facebook og nagasudong sa Parasat Cable TV sa TV5. Kamo na niya na ang among gipanimbayan. Niya kung gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta po diay kang Brother Richard Sandigan, dinhi sa Upol, Malanang Upol, Misamis Oriental. Atong higala, Brother Aljo Delfino sa imong pamilya, dinis Buenavista, Agusan del Norte, Brother JC Torres o di Brother Fernando Remigoso. O ginigayon na ihatag ko kamo sa pagpailas kauban mga ministro kon ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Ikini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyong karon, kauban sa paghatod kanyo sa kumaturan. O ako na ang mga pagpangmusta sa tanan nga mga kaigsunan do sa may nito nga pagsuporta ning atong programa. O ako pong mga pagpangumusta sa mga Telebrico family nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM sa DYRR Botong Pinamungan Cebu, ug mabati kini sa oras alas 12 paingon sa alas 12 media sa hapon. Aron sa pagpadayon mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ako kamong ihatag sa akong kauban nga ministro. Kumusta o mayong kautuhon ka na itong tanan? Kini ang inyong isoon, si Brother Cesar Patio, paghiguban gapon ni natong pagtuon karon mga langitong labdag sa kinabuhi. Ug ako na lang mga pagpakumusta sa tanan mga kaigsunan o ingong nasab sa itong mga suking tipaminawan. Kumusta kaninyo? O ilabi na gayod. Diya usab sa Cebu, diya sa mga Castañares family, diya ni Doktora Jingjing Castañares o guban sa iyahang inahan nga si David Castañares. Kumusta ka ninyo diya? O ilabi na usab diya sa dunatay nagsudong gapon diya sa Qatar si Mrs. Malutayakta. Kumusta? O sa tanan na lang yun nga mga nagpatalinghog ug nagtanaw sa television karon. Kumusta ka ninyo tanan? Hurot! O kay bilinon man nga itong oras, ibalik ko kamo ato kang Brother Ronnie Mangalos. Ato sa diay nga gikumusta Brad Cesar si Brother si Nazarino Guardiana, no? Dinhi sa Cebu. Nazarino, oo, Naga-sudong usab. O Brother dinhi sa Cebu si kaubang nga ministro si Las Puñas, no? Si Brother Las Puñas og sa imong pamilya. O ginihigayon na diyo sa nato kauban Brad Cesar, Brother Rini ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, tungod kay dunay sa giasikaso nini karon nga higayon na sa kita lang ang gitaasan dinhi sa pagpadayon sa pagatod sa mga kamatuoran. Ako rin gikumusta po akong pamilya na sunod sa PBC compound, akong asawa si Sinaida ug sa akong mga anak. Dinhi higayon na mga higalag mga kaigsunan ng tupiko nga atong pagkahisgutan. Padayon nato ang paghatag og mga hanay nga pagtubag o kanang sibo gyud sa mga nakasulat sa Biblia. Mahitungod din ato karon nga kulukabildo sa lain nga pagtulunan nga mga tigpamaba ni Pastor Lahi o Commander Lahi nga matod pa nila sa ilahang doktrina usa ra gyud ang persona sa Amahan sa Espiritu Santo diha ra gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa dapit nato Brad Cesar, Brad Rini, sa pagtudlo ni Master Direk nato kung mailatag Dios, ang Dios dunay tulo ka persona. Nausa sa sila sa pagka-Dios pero tulo ka persona. Lahi ang persona sa Amahan, lahi ang persona sa Anak, ug lahi ang persona sa Espiritu Santo. O bisan nga sa atong panahon niya tas pagpangalagad sa dapit na sa Espiritu Santo, nagyapon ang ato ang pagpasidungog sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, ug di pod nato ginalimod nga kita nag-ila sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo bisan pa man sa pagka-Dios sa Amahan nga mao si Jehova. Tungod kay ang bulaton sa Espiritu Santo, Brad Cesar, Brad Rini, mga higalag mga kaigsunan, inikabot aning Espiritu Santo, muhimo ni siya pagpahingmatuod, mupasidungog, o mupahinumdom kini sa gisulti ni Kristo, o diha rapod ni kwaon ang pagpahinumdom o pagpasidungog sa Espiritu Santo sa mga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ato sa ning unahon, mga higalag mga kaigsunan, ayan ato tukion o ipadayon ang paghataghan ay
niining atong kakontra sa doktrina kung sila ba'y nahusto sa ilang pag-ingon nga ang Dios usa ra gyud persona. Kini ba kahay kanang kamatuoran o kini kahay dili kamatuoran nga kung dili kamatuoran mahasalaag ang mga tao nini sa pag-ingon nila nga ang Dios usa ra gyud persona, samantalang sa dapit sa PBCM sa pagtudlo ni Master ang Dios dunay tulo ka persona. Unahon usa nato Brad Rini nga pag-abot sa Espiritu Santo nga atong gitudlo katumanan mao man ang atong magtutudlo si Master Tomas D. Eugenio Sr. O wala nato kana gikaulaw bisan pa man gisupak sa tanan nga mga reliyon nga mudawat pero ato man kapamatud-an sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Hain nato mabasa sa Biblia Brad Rini nga ang Espiritu Santo mohimo gyud og panghimatuod diha sa atong Ginoong Hesukristo. Anya din brother ni sumala din sa nakasulat sa Juan kapitulo 15 versikulo 26 nagayon. Apan inig abot unya sa manalaban nga akong igapadala kaninyo gikan sa amahan, ang espiritu sa kamaturan nga magagikan sa amahan, kini siya mao ang magahimog panghimatod mahitungod kanako. Busa matinaw kay sa gibasas ka ubang ministro mga higalag mga kaigsunan nga inig abot unya sa manalaban nga igapadala kaninyo gikan sa amahan. May manlalaban nga igapadala sa amahan. So makita na nato nga lahi ang gipadala nga manlalaban o lahi pudtong nagpadala nga mao ang amahan. Nga mao daw kini ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa amahan. Kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. Ang nagpahayag nini nga atong Ginoong Hesukristo muhimo og panghimatuod ang giingon nga manlalaban nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Karon Brad Cesar, kay ang manlalaban nga espiritu sa kamatuoran mohimo man og panghimatuod sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa kini ang espiritu sa kamatuoran nga manlalaban o kini bay may pagpahayag gyud sa Biblia nga kini pod inigabot mo pahinumdom kini sa mga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo o kinsa kining espiritu sa kamatuoran sumala sa Biblia. Tinood ka na, Brad Ronnie, nga inigabot niya ng Espiritu Santo man kung ato yun ang ilahos dari sa pagbasa sa Juan sa iyang kapitulo 14, versikulo 15 ug 17. Atong basahon ang akong gisitar. Ikama na ito nga sa 25 nga sa 26 ang atong pagbasa. Nag-ingon din niyo, kung naigugma ka mo kanako, matod pa ni Kristo, inyong pagatumanaw ng ako mga sugo, o ako mga muyo sa amahan, o ang amahan maghahatag kanyog lain nga manlalaban, kan matod pa sa atong Ginoong Kristo, nga magpakiguban kanyo hangtod sa kanturan, nga mao ang espiritu sa kamaturan, kan kinsa ang kalibutan, dili makadawat, ha? Tungod kay ang kalibutan, dili man makakita kaniya, ni makaila kaniya, apan, nakaila nakamuka niya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug mana siya sa sulod ninyo. Nya sa bersikulo 25 ngadto 26 ingon ini ang ipakita nga Espiritu Santo gyud na ang gipangamuyo ni Kristo kanang gisgutang lain nga manlalaban nga mao kanang Espiritu Santo. Sumala sa 25 ngadto 26 matud pa dinhi ni Kristo. Kini mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang niya pakuban kaninyo matud pa ni Kristo. Apat ang manlalaban ang Espiritu Santo na nagitinaw na nga sa ako ngalan ipadala sa amahan, siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. So ato nakita Brother nga katudi ang manlalaban nga gipakita sa gibasa ni Brother Telebrico, isbutan ka na nga lain nga manlalaban nga maong Espiritu Santo nga ang buluhaton nining maong Espiritu Santo magtudlo siya sa tanang mga butang o magpahinumdom sa gisulti ni Kristo sumala sa tulabasa sa Biblia. Okay, so matinaw mga higalag mga kaigsunan nga kadtong manlalaban nga gipadala sa amahan nga mao ang espiritu sa kamatuoran, mao tong Espiritu Santo unya muhimo og pagpahinumdom sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Unya mao ni siya ang gipangamuyo sa atong Ginoong Hesukristo pinagi sa iyang mga pagampo nga gipadala sa amahan. So dinindapita sa bersikulo 15 ngadto sa 17 sa kapitulo 14 makita na nato nga naay tulo dinhi, no? Lahi ang gipangamuyuan ni Kristo mao tong amahan. Oo. Og ang nangamuyo mao si Kristo. Og sa diyang nangamuyo nga dunay ipadala ang gipadala mao ang Espiritu Santo. Makita na nato Tulo. kung kabalo man ta mo kwenta maihap nato nga dunay tulo niini. Karon
gawas nga muhimo sa pagpanghimatuod Brad Rini ang Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo og mupahinumdom ang Espiritu Santo sa gisulti ni Kristo. Hain pa ang pagabuhaton sa Espiritu Santo inikabot niya Brad Rini, kini bapoy muhimo siya sa pagpasidungog sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa Biblia Brad Rini. Brother Ronnie, ang akong pagbabasahon din sa Juan, Kapitulo 16, versikulo 13 ngadto sa 14, inikabot sa Espiritu sa kamaturan, kini siya mo ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butanga o malabot, iyang igatugan kaninyo. Siya magapasidungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butanga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Musa, matinaw kayo nga gawas nga muhimog panghimatuod ang Espiritu Santo, mupahinumdum pagyud ang Espiritu Santo ug mupasidungog ang atong Ginoong ang Espiritu Santo diha sa atong Ginoong Jesucristo. Haang gikuha dito ra pod sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Unya matud pa nga inig-abot sa Espiritu sa kamaturan nga maong Espiritu Santo, kini siya mao ang magtultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan. Nga sa among pagpaila, ang Espiritu Santo mao ang among magtutudlo. Master Tomas D. Eugenio Sr. Magtultol daw kini sa tibok nga kamaturan. Muna sa pagtudlo ni Master diri kanamo, ang iyang gitudlo nga kamaturan usa mao ang pag-ila nga ang Dios dunay tulo ka persona. Tanaw na to, kung kini bang among pagtultol, diha kaninyo pinagi sa pagtudlo sa among magtutudlo nga katumanan sa Espiritu Santo, kini ba dili kamaturan o kini bang atong ka-contrast doktrina nga nag-ingon nga ang Dios o sa persona kana kahang paagihan nila maoy pagtultol sa tibok kamaturan, dili ka kana moy pagtultol sa tibok nga kabakakan ato kanang susihon mga higalag mga kaigsunan. Pero Brad Ren, sundante ka tungod kay niya manta sa pagpasidungog sa dapit sa kang Kristo, tungod kay mao man ang buluhaton sa Espiritu Santo unya si Master may atong gitudlong katumanan. Usa na niya na ang iyang gitudlo diri kanato ang pagpasidungog ag pagpanghimatod nga si Kristo atong giila nga Dios. Bisan niya ta sa dapit sa Espiritu Santo, pero atong giila nga Dios wa ta mo sa likway niya na. Naabagid sa Biblia Brad din ang atong gibasihan nga kita nganong nagdios sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay dunay mabasa o walay mabasa Brad Ren? Aduna kita ikapakita nga basihanan nga ang anak Dios gina siya. Dini sa Juan Kapitulo 1 versikulo 18 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Wala gayoy tawo nga nakakita sa Dios nga Amahan, apan gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios nga kauban kanunay sa Amahan. Unsay nabasa sa mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo Brad Ren, unsay katawagan niya? Bugtong Anak nga Dios. Bugtong anak nga Dios, kung balihon man Dios anak. Busa mao kana ang paagi sa dapit sa Espiritu Santo nga gitudlo ni Master diri kanamo nga ang usa sa paagi sa pagpasidungog sa atong Ginoong Jesucristo nga siya ilhon nga Dios, mga mahal nga tigpaminaw. Karon ang hinata sa paghatag o pagpadayon sa paghatag og tubag niining atong kakontras doktrina mga tigpamaba ni Pastor Lahi o ni Commander Lahi. Nga doon na sila teksto nga ilang gigamit atong ipabati ang ilang basihanan nga ilang gisabot o ilang doktrina nga usa ra gyud doktrina ang Amahan o ang atong Ginoong Jesucristo o ang Espiritu Santo. Diha ra gyud sa persona sa atong Ginoong Jesucristo. Atong ipabati para dinita magpasikat sa atong pagtubag kay lisod man og magtubag-tubag mi unya wa mo kabati asa na mo gikuha ang mga angay na mong tubagon. Haron nga legit o ay gyud nga makaingon mo adiha day nagbase ang mga PBCM sa pagtubag. Unya haron pod inyong matimbang-timbang ang ilang mga doktrina ug ang among pagtubag kinsa gyud ang nakatultol sa tibok nga kamaturan. Niya atong ibabati ang ilang tingog mga higalag mga kaigsunan. Basta
Silas, pala pagbasa. Okay, dalay ko ng bugtong ba yung Diyos mo sa Kristo. Mabasa na to, Pastor Ben, sa 1 Kapitulo 14, versikulo 6, padulong sa 11, din nagaingon. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisag kinsa nga makakita sa amahan gawas kung pinaagi ka nako. Sa verse 7, kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Sukad karon, nakaila na kamo kaniya ug nakakita na kaniya. Sa verse 8, ug si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay ko nang pakig-uban kaninyo ug wala ka pa di ay makakita kanako, Felipe? Wala na kaya. Wala makaila kanako, Felipe? Ang nakakita sa amahan, ang nakita kanako, nakakita sa amahan. Okay, stop sa, Sarge. Okay. Nasa, ayaw, tamane, asa ka niya undang siya. Sa diya nga si Jesus Kristo, nangutan at tumakuan nga si Jesus Kristo, ako andalan o kinabi o kamaturan, wala bisan kinsa ka makato sa gawas kung pinagin ako. Yan si Felipe nga, Ginoo, dugay na magagasulti sa man. Pwede ba ipakita ni mo ka namong aman? Yan si Jesus Kristo, kadugay ko ng pagkikuban niyo, Felipe, wa ba na kakila ka nako? Ang nakakita ka nako, nakakita na sa man. Ako pungutalan ninyo. Buot mo tuwis, kamaturan. Musukor magtagog lamlam. Na di man kuno lamlam, ay musukor magtagog man ako lamlam. Ang gitawin ako lamlam kato mga butbuton mensero, mga mensero nga butugan sa kamaturan. Buto gitawag na ko lamlam. Kung masuko mo, nag-prove mo ka kamo lamlam. Mo kita tapos pa. Ha? Muna klaro dia, Yesus Kristo nga kung nakakita na kanako, Felipe, wa ba nga nakakilala ko ang diskutan na reaksyon. Si Felipe ug si Kristo nagisura sila na Felipe, wa pa ka nakilala ko. Ang nakakita na ko, Felipe, nakakita na sa man. Kung si Kristo, si Jesus Kristo, dili mo pa siya sa man. Manong ingon man si Kristo, ang nakakita na ko, nakakita sa man. Ingon ninyo, layan pa siya na sa man. Jesus Kristo, kung nakakita na ka na ko, nakakita na sa man. Nga naman, padayon na sila, sa mo tagaan. Okay. Naon sa bang miingon man ikaw, ipakita ka namo ang amahan. Sa verse 10, wala ka ba di ay magtuong ako ana sa amahan ug ang amahan aniya ka nako? Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinaugalingon kung pagbulutan. Hinunua ang amahan nga nagapuyo sa sulod kanako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Stop, silence! Ganun, saan? Ha? Iyon si Kristo, medyo pagkali siya nasuko kang Felipe. Taon sa pamingon na ikaw, ipakita ka na ako naman, nagigo na ka na ako. Yung siya ni Kristo, kadugay ko ng pagigoban. Kanako, kaninyo, nakakita ka na ako, nakita sa man, kaya nga sa kunong naman, na nagpuyo sa sunod na ako. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan ng ilang tingog no sa tigpamaba ni Pastor Lahi o sa iyang tigbasa nga babae. Kining gigamit nila nga teksto nga Juan 14 sa paingon sa 11 nga ila ding sabot nga tungod kay si Kristo namulong man ngadto kang Felipe, tungod kay si Felipe nangutana man sa atong Ginoong Kristo matud pa og si Felipe mingon kaniya, Ginoo ipakita kanako ang amahan ug igo na kanamo kay conversation man kini tali kang Felipe og sa atong Ginoong Kristo. Dayon sa pagpangutana ni Felipe niini nga matud pa niya ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo, si Jesus mitubag ngadto kang Felipe, kadugay ko nang nakig-uban kaninyo wala ka pa diay makaila kanako Felipe, mo ni pahayag sa atong Ginoong Kristo ngadto kang Felipe. Sa diyang nangutana si Felipe, ipakita kanamo ang amahan Ginoo. Matud pa din sa atong Ginoong Kristo, ang nakakita kanako, nakakita na sa amahan. Naon sa bang mingon man ikaw ipakita kanamo ang amahan. Pag humagbasa, ningon din ang tigpamaba, stop. Kay iya din i-emphasize mga higalag mga kaigsunan tungod sa pagpahayag sa atong Ginoong Kristo nga tubag ngadto kang Felipe, wala ka pa di ay makaila kanako Felipe, ang nakakita kanako nakakita na sa amahan. So mao ni mga teksto nga ilang gamiton nga ang amahan og ang atong Ginoong Kristo o sarag persona. Tanawon tani ko nahusto bang ilang pagsabot niini mga higalag mga kaigsunan. Kumo tungod kay mitubag ang atong Ginoong Kristo ngadto kang Felipe nga matud pa wala ka pa di ay makaila kanako Felipe, ang nakakita kanako matud pa ni Kristo nakakita na sa amahan. Naun sa bang mingon man ikaw ipakita kanamo ang amahan, wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan aniya kanako? Conclusion din sila tungod kuno kay ang amahan anaa man kang Kristo, conclusion din nga usara silang persona ato nang sayron ron. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo matud pa ni Kristo, wala ko isulti kini sa kinaugalingon kong pagbulutan,
hinuno ang amahan nga nagpuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Mao niyang explanation pag-lecture ni Ginoong Hesus ngadto kang Pilipi. Nga matod pa wala ni maggisgot si Kristo ani nga usara sila persona sa amahan kundi matod pa niya aron kuno nga makatuo si Pilipi nga nakakita siya sa amahan tungod kay ang amahan mugod naa day nagpuyo sa atong Ginoong Kristo, naa sa sulod sa atong Ginoong Kristo. Matod pa sa atong Ginoong Kristo ang iyang igisulti ngadto kang Pilipi kay namulong man siya kung may gisulti sa kang Pilipi o ngadto sa iyang mga tinunan, wala daw gisulti ni Kristo sa iyang kagulingong pagbulutan. Hinunua kuno ang amahan nga naa sa sulod niya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Karon sa amo dayon nga pag-repute niini sa pag-lecture sa atong Ginoong Kristo ngadto kang Pilipi, among gibuhatan og istorya dili mi nagdugang kay matud ba nila amo kunong gidugangan. Ang among pag-conclude o pag-istorya sa dihang misulti ang atong Ginoong Kristo kang Pilipi pag-lecture nga wala mag-lecture nga ang amahan maura pod siya si Kristo kundi naa ang amahan sa sulod niya. Ang iyang di pamulong dili yang kagulingon kundi kadtong naa sa sulod niya. Amo dang gingnan ni confirm ba si Pilipi nga uy Ginoong Hesus ikaw ra man diay nang amahan. Sa among pag-repute ila din ming gingnan nga nagdugang daw mi o kanang pagdugang namo matod pa nila sign kuno na sa pagka-ignorante or sign of ignorant. Atong ipabati kay haron inyong makuha nga sa among pag-repute ulit tinuod ba gyud nga ignorante. Kami ini mga mahal nga tigpamuno kay sign man kuno na sa ignorant kun among buhat pag-istorya nga managi mo confirm si Pilipi ni ana. Kay gusto din nila nga kun unsay election di na lugar mag-confirm pa si Pilipi kay kun mo confirm ignorante day atong sa ipabati mga higalag magkaigsunan niya. Nakasulti ana, ayan ato sundan. Gamaton pa nila baso og tubig. Lahi ang baso, lahi ang tubig. Naghatag og sample baso og tubig. Dire nato imutan kay mo man ilang gipasabot si Felipe og si Jesucristo. Kabalo ka kinsa si Jesucristo, usudlanan samahan. Nga mao ko na ni baso og tubig. Wa mo kasabot to. Bastian kaloy. Si Max Toledo. Pwede loyang Pastor Ben, no? Pero matod palagi ilang gigayon Pastor Ben nga gidugtungan nila nga wala kamutanan sa Felipe nga ay Pagbuhat mo gan Biblia. ay ikaw din ka na Ginoo ay ikaw din nakamahan Ginoo so that's sign of ignorant Pastor Ben no so that's sign of ignorant Pastor Ben no so that's sign of ignorant Pastor Ben Mao to ilang tingong katong gibalik-balik para makuha na tong that is the sign of ignorant Pastor Ben. Asa dapat katong pag-ingon namo nganong wala mo confirm si Felipe. Unya matod pa niya siya ra po nag-istorya nga ang atong Ginoong Kristo sudlanan. Tinuod bitaw gisudlan man sa amahan. Busa ni kuha mi og usa ka example nga ang sudlanan ug ang gisulod managlahi. Ang gisudlan mao ang atong Ginoong Kristo ug ang misulod mao tong amahan. Munang example mi sa baso nga ang baso gisudlan og tubig. Unya ang tubig misulod sa baso. Sa samang pagkaagi ang atong Ginoong Kristo gisudlan sa amahan pero wa magpasabot nga ang amahan nga misulod atong espiritu sa amahan nga misulod kang Kristo si Kristo nahimo na nga mao ang amahan o ang amahan nahimo na nga mao ang atong Ginoong Kristo. Sa ehemplo pod ang tubig nga misulod sa baso wa magpasabot nga sa diyang ang baso nasudlan sa tubig ang baso nahimo ng tubig ug ang tubig nahimo ng baso. Iyon niya na ang sistema lahi ang misulod lahi ang gisudlan. Sa Biblia, ang atong Ginoong Kristo mo'y gisudlan sa Espiritu sa Amahan. Karon, niyata Brad Cesar. Oh. Si Felipe, sa diyang gilecture sa atong Ginoong Kristo, ang masayran, mga higalag mga kaigsunan, kini si Felipe magwawali kini siya. Usa kini ka magwawali. Nagwali ni siya sa panahon nga si Pablo gani napa sa pagluto sa iglesia. Karon, sa pagwali ba ni Felipe, Brad Cesar, kay gilecture man siya sa atong Ginoong Kristo, nga matod ba, wa kadi ay kaila Felipe, nga kadugay na natong uban-uban nga ang nakakita kanako nakakita man sa amahan, sa diyang nagwali, Brad Cesar si Felipe. Giwali ba niya nga ang amahan maura si Kristo o ang Kristo maura pod si Hiyo ba nga amahan, Brad Cesar? Wala taon mingos Felipe ana pero sa dili pa nako nabasahon ang imong gisitar ba doon Unaw na aragot ka ganina sa iming sa atong istorya sa Juan 14, lain ang nangamuyo, lain ang gipangamuyo, lain ang gipadala. Tulo ang gisgutan ganida sa Juan 14 bersikulo 15 ngadto 17.
Unyang ilang gibasa ang Juan kapitulo ilang man gibasa ang Juan 14 size kadto sa 11 pero gilahos na nimo ngadto sa 23 na adiha duha ang gisgutan dinha. Ato man ang mabasa unya Oo. sa unahan, Brad Cesar. Aniha din ni Ato sang iplastar pag-ayo ang ato ang mga paghanay sa rason. Okay. Atong basahon kining buhat. Kuan kini kasaysayan kini ni Felipe ug ngadto sab kang Saulo nga mao si apostol nga si Pablo. Nag-ingon din niyo Atong ipatagad, Brad Cesar, Oo. kay sa pag-lecture ni Kristo kang Pilipi, tanawon ta sa diyang miwali si Pilipi kung ang iya bang giwali kadtong gisabot ni ining kakontra nato sa doktrina Oo. nga si Kristo ug ang amahan usa ra persona. Atong basahon ni buhat 8 kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa atong pagbasa sa size ikaman tos 12 ngadto sa 13 gingon din ni sa pagpahayag mga higala ug mga kaisunan. Og si Saulo miyoyon nga pagapatyon si Esteban. Nga kinire ba si Saulo man si Apostol Pablo. Og ngadtong adlaw dahil dakong paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Og silang tanan gawas sa mga apostolis nahitabulaag sa tibuok kayutaan sa Judea og sa Samaria. Og si Esteban gilubong sa mga taong masimbahon. Og sila na nagminatay sa hilabihan gayud tungod kaniya. Apan si Saulo nagpadayon sa pagdaot sa iglesia, sa pagpanakasaka sa kabalayan, sa pagtaral sa mga lalaki o mga babae, o pagbanlod kanila sa bilangguan, o ang mga nangitibulaag na nangahadindiin sa paglakaw nga nanagwali sa pulong. Og si Felipe milugso ngadto sa usa ka lungsod sa Samaria. Diin iyang giwali kanila ang Kristo. Timananta si Felipe iyang giwali ang Kristo. Og ang katawhan nagakayusa sa ilang pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa pagkadungog o pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gibuhat lugar ngadto kang Felipe sa bersikulo atong pagbasahon ng bersikulo 12 ngadto sa 13 nag-ingon. Apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Felipe, ingon din niya katong mga tao lugar sa pagmantala niya nga lugar kang Kristo sa may balita may tungod sa gingharian sa Dios o sa ngalan ni Kristo Jesus na nagpangbautismo sila, na nagpabautismo sila nga mga lalaki o mga babae. Sa 13, o bisan gani siya si Simon mitoo og sa nabautismuhan na nagpabilin siya kang Felipe og siya nahingan ha sa kahibulungan o kahibulong sa iyang pagkakita sa mga ilhanan o mga dakong milagro nga nangahimo. So ini atong gibasa bradon, wala gyud dinha gipaila sa atong Ginoong Kristo O ni Felipe sa diyang nagwali si Felipe nga ang Kristo maura ang amahan. Lahi gyud wala gyud nagbanggit si Felipe nini pero kining tigpamapa ni Commander Lahi ay nagbuot-buot sa ilahang pagsabot sa Biblia. Wa man din na nga kung inyong gibasa ang Juan 14 inyong gibasa man ang Juan 14 ngadto sa atong gipakita kaganina sa Juan 14:6 wa man diha mag-ingon nga si Kristo o amahan mao na. Tinuod na, Brad Cesar, tungod sa ilang pagsabot lagi, tungod kay si Kristo pagtubag o pag-lecture ditong Felipe, matod pa niya, wa day kakakita. Kaya nangutana magod si Felipe, asa man daw kuno ang amahan. So pagtubag ni Kristo, ang nakakita ka na ako, Felipe, nakakita na sa amahan. Muna nga atong gisundan, si Felipe gilecture man ni Kristo, unta to, sa pagwali na ni Felipe, sa panahon nga apil siya sa naghitubulaag tungod kay dunay paglutos si Saulo, ang giwali ni Felipe mga higalag mga kaigsunan, suluminti mao ra gyud ang atong Ginoong Jesucristo nga wa niya ingna nga maunang amahan. Tinuod. Sigon sa iyang nadunggan didto kang Kristo sa paglecture. Tanawa kung nung tantang sinabtan nining mga tigpamaba ni Pastor Lahi, unta si Felipe muhimo dito sa pag-eksplikar sa pagwali nga mao niya akong nadunggan. Sa atong Ginoong Jesucristo sa diyan nangutana kog asa ang amahan, ang tubag niya ang nakakita kanako Felipe, nakakita na sa amahan. Ngano man sa pagwali ni Felipe, si Kristo raman iyang gisangyaw ug wa man siya mag-ingon nga si Kristo og ang amahan. Usara. Nakaron
Sundan tagyapon sa pagpadayon niini sa pagwali o pag-explicar o pagpasabot ni Filipe Brad Rene. Sa dihang si Filipe gi matod pa gi manduan siya sa manununda sa Ginoo nga ipaadto sa dapit sa habagatan kay dunay tao dito nga usa ka eunuko nga nagabasa sa kasulatan. Unya, gipaadto, gisugo sa Pilipinas sa manununda. Pag-abot dito, nagbasa ang eunuko. Unya, sa diyang pagbasa, gihubad ni Filipe. Si Filipe ba, nag-explicar ba ni gihapon, Brad Rene, nga ang katumanan sa kasulatan, nga si Kristo o si Hiuba, maurat o sarag persona, Brad Rene? Basahon sa nato, Brad Rene, sa pagpadayon. Anya din Brother Ronnie, din sa Buhat, Kapitulo 8, versikulo 26, ngadto sa 34. Apan usa ka manununda sa Ginoo mingon kang Filipe. Tindog og umadto ka sa habagatan sa dalan nga gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza kini diha sa Awaaw. Og si Filipe mitindog og miadto og tanawa usa ka Etiopiahanon nga eunuko og alagad ni Kandasi. Ang reyna sa mga Etiopiahanon nga maoy gitugyanan sa tarang bahandi niini. Miadto sa Jerusalem sa pagsimba didto ug aron og karon nagpauli na siya nga naglingkod sa iyang kalisa og nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isaiah. Sa to ba katong eunuko? Oo. Ang gingon dayon og ang espiritu mingon kang Filipe. Dol og kumuyog ka niyanang kalisa. Og si Filipe midalagan ngadto kaniya og iyang nadungog siya nga nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isaias og siya iyang gipangutana nga nagingon. Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Gipangutanan ni Filipe ang eunuko. Og siya mitubag, Ang eunuko, unsahon ko man pagkasabot, gawas kon adunay magatudlo kanako. Og iyang gihangyo si Filipe sa pagsakay og sa paglingkod tupad kaniya. Og ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mo kini. Maingon nga dili lamang magatingog ang karniro nga pagadad-on sa ihawan o ang nating karniro sa tubangan sa iyang sa iyang mag-aalot. Maingon man siya sa iyang baba wala magbuka. Sa pagpahiubos kaniya sa katarungan gikawan siya ni kinsa paman pag-aasuyon ang iyang kaliwatan kay ang iyang kinabuhi gikuha naman gikan sirta og ang eunuko mingon kang Filipe suginli ako kinsa may ipasabot niini sa propeta ang iyabang kaugalingon o ang lain bang tao. pagkahuman og basa mga hikalag makiigsunan sa kasulatan nga gibasa-basa sa eunuko nga kining eunuko alagad ni Kandasi nga reyna sa Etiopiahanon. Gipangutana siya ni Filipe kung unsa kunoy iyang nasabtan sa gibasa sa eunuko sa basahon o kasulatan sa kang propeta Isaias. Unya sa diyang ang eunuko mingon kang Filipe, suginli ako kay matod pa sa pagpahayag nini sa diyang gipangutana ni Filipe ang eunuko, mitubag man ang eunuko, unsaon ko man pagpakasabot gawas kung adunay magatudlo kanako. Nya, og iyang gihangyo si Filipe sa pagsakay og sa paglingkod tupad kaniya dito sa kalisa. Sa diyang nabasa na ang kasulatan sa Isaias, ningon din ang eunuko ngadto kang Filipe. Suginli ako kinsa may ipasabot niini sa propeta nga si Isaias, ang iyabang kaugalingon o ang lain bang tao. Mo ni pangutana dayon sa eunuko ngadto kang Filipe. Karon Brad Cesar. O gipadayon ta sa pagbasa unsay gitubag ni Filipe ngadto sa eunuko kabahin sa kasulatan sa Isaias. Misulti ba si Filipe nga kining gipangutanas eunuko ang gipasabot atong kasulatan? Nagisgot ba nga kana mao ang atong Ginoong Hioba og mao ra pod na si Kristo o si Kristo mao ra pod na ang Ginoong Hioba kung ipadayon sa pagbasa? Brad Cesar, unya ato dayong susihon og sutaon pod unsa pod dayon ang gihimo nga pagtubag sa eunuko ngadto kang Filipe sa nakasaysay siya sa unod sa kasulatan
nga gibasa sa eunuko o gipangutana niini ngadto kang Pilipi. Ato lang basahon, doon eh. Okay. Kaya ang kining tigpamaba ni Pastor Lahi, may musulti, si Kristo o ang amahan maura, pero si Pilipi kay mo man nilang ipamugos na pirmilig yun na nila basahon ng Pilipi. Okay. Ato man ning sitas ba? ato man ning gisundan tungod kay si Pilipi gilecture sa atong Ginoong Kristo nagwali na, pero ang iyang giwali wa gid mag-ingon nga si Kristo og ang aman o sarag persona, kundi nagwali ra gid sa kang Kristo. Unya dining dapita sa eunuko og si Pilipi, sa diyang nangutana ang eunuko kung unsay unod sa kasulatan, atong sundan ipadayon sa pagbasag unsay paghanay og pag-explikar ni Pilipi ngadto sa eunuko. Sige na yun sila pamugos ang Pilipi. Bisag ito ba na sige, balik-balik hapon. Na Sige. ako sundan hapon ni Pilipi. Kung nag-ingon ba si Pilipi nga si Kristo o kang amahan maura, pasahon ta ang buhat hapon sa iyang Kapitulo 8, versikulo 35 ngadto 38. Ingon ni ato. Pagpadayon na kini sa pagbasa. Padayon na. Hmm? Padayon na to ni kay Sige. sigod sila padron ni makabasa og kuan. Dito ay konklusyon ba dilipitan nila sabton pag-ayo Okay. ang kasaysayan sa kuan ni Pilipi sa iyang kinabuhi lugar about ni Kristo. Nag-ingon din niya 35. Og si Pilipi mibungat sa iyang baba og ang maayong balita may tungod kang Kristo. Maniha, iyang giwali kaniya nga diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Posta kadali Brad Okay. Sisan. Sa pagtubag ni Pilipi sa pangutanas inuko kinsay ipasabot sa gibasa sa kasulatan tubag si Pilipi ug mibungat sa iyang baba ug ang maayong balita mahitungod kang Hesus Correct. iyang giwali kaniya diya magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Busa si Kristo diay mo iyang gi-explicar sa eunuko nini Oo. Brad Sisan kadtong bahin sa kasulatan karon ipadayon pagbasa. Man makasabot ang eunuko lagi. Mhm. Gingon din eh. Og sa nagpadayon lugar si Pilipia, og sa nagpadayon sila sa pagpanaw lugar natong eunuko. Eunuko. Na abot sila tubig. Og ang eunuko ingon tan-awa, ana ay tubig mato pa lugar niya nga kang Pilipi. Lugar mo na isulti sa eunuko. Unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo? Og si Pilipi miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo. Og siya mitubag. Ako nagatuo lugar ang uniko, nagtubag ni Pilipi nga. Ako nagtuo nga si Hesus o si Kristo mao ang anak sa Dios. Wa gyud ingon din nga si Kristo mao ang amahan, wala man. Nag-ingon man din ni Pilipi, ako nagtuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Nag-ingon ang eunuko ngadto kang Pilipi. Oo. Sa 38 ningon, og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa lugar ang katong eunuko, og silang duha, si Pilipi ug ang eunuko nanaog ngadto sa tubig ug iyang gibautismuhan siya. So nini puntuha bradone sa kasaysayan tali ni Pilipi ug sa eunuko, wala gyud maghiskot si Pilipi nga si Kristo maura si Jehova o amahan sumala sa itong nabasa sa Biblia, pero kaning ipamaba ni Pastor Lahi ay maingon dayon di oy kay ang nakakita sa mahan, nakakita kang Kristo, nakakita sa mahan mo malagi na di man gud lagi mamasapot kay ditso man dahi konklusyon na niya ang puntuha bradone wa matay supak nga ang amahan misulod sa atong Ginoong Hesukristo. Wa man supak na. Okay, so karon, nya na nakuha na nato nga sa pag-explikar ni Pilipi sa tubag ngadto si eunuko, wa gyud siya mag-explain kabahin nga kanang amahan maura si Kristo ug ang Kristo maura kanang amahan. Unya sa diyang nakadungog ang eunuko sa explanation ni Pilipi, mga higalag mga kaigsunan, sa diyang mingon si Pilipi sa eunuko, nagatuo matud pa kung ikaw nagatuo uban sa tibok mong kasing-kasing mahimo, unya siya ang eunuko mituba, ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. Sa pagtubag sa eunuko ngadto kang Pilipi, wa gyud mo pakgan pod si Pilipi nga dili kana tungod kay sa pag-lecture sa atong Ginoong Hesukristo kanato siya og ang amahan o sara nganong wa pakgangan ni Pilipi, mga higalag mga kaigsunan, ang eunuko tungod kay ang husto nga pag-ila nga si Kristo bisan gisudlan sa amahan, unya ang gipamulong ni Kristo dili yang kagulingon kay kadtong amahan nga nagsulod niya, wa usahan ni Pilipi nga ang amahan og si Kristo usaray persona. Busa na saypan ining tigpamaba ni Commander Lahi
nga giusa nilag persona ang Amahan ug si Kristo tungod lang sa gibasang teksto nila Juan 14:6 ngadto sa 11 sa walay pagpakasabot nga atong gisundan nga kung si Felipe na lecture man unta to mo po iyang i-explain dito sa eunuko ug sa iyang mga pagwali nga ang Amahan ug si Kristo usa ra di ay persona. O tanawa na sabtan. Karon brad rinay kining gibasa nga 8 nga kapitulo sa buhat dayon ngadto sa 33 gikan sa 32 pero ang atong gibasa gikan man sa 8 nga kapitulo bersikulo 1 ngadto sa 6 unya gikaman nato sa 12:13 para magkuha nato nga nagwali si Felipe unya atong gisundan dayon sa 24 ngadto sa 35 unya gilapos dayon 35 ngadto sa 38. Makita na to ang footnote sa gikutloan sa kasulatan niini nga gibasa sa eunuko o gipasabot ni Felipe nga ang footnote niya sa Isaias 53 nga kapitulo bersikulo 7 so atong basahon brethren. Oo. Pero atong isugod sa bersikulo 1 kini sa pagbasa sa kapitulo 53 haron nga atong makuhang punto palihog pagbasa. Aniya akong pagkabasahon, Brother Ronnie, dinhi sa Isaias Kapitulo 53, versikulo 1 ngadto sa 10, kama 12. Kinsa bay nakato sa among balita, o kang kinsa man ikapadayag ang bukton ni Uba. Kay siya mitubo sa iyang atubangan ingon sa usa ka linghod nga tanom, o ingon sa usa ka gamot, gikan sa usa ka mamalang yuta. Siya walay panagway ni kaanyag, o sa diha nga ato na siya nga makita, wala ing katahom aron ato nga tinguhaon siya. Gitamay siya o gisalikuay sa mga tao, usa ka tao sa mga kasubanan, o nakasinati sa pagantos, o ingon sa usa nga gikan kaniya gitago sa mga tao ang ilang naong siya gibibiyay, o siya wala nato mala. Sa pagka matuod, gipas-an niya ang atong kasakitan, o gipas-an niya ang atong mga kasubanan, apan siya gila nato nga binunalan, hinampak sa Dios og sinakit. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan, siya napangos tungod sa atong mga kasalanan, ang silot sa atong pakigdayat diya sa ibabaw niya, og tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Kitang tanan sama sa mga karnero nang isalag, ang tagstag sa kanato misimang sa iyang kagalingon nga dalan, o gibutang niyuba diya kaniya ang kasalanan nato nga tanan. Siya gidaog-daog, apan sa diha nga siya gisakit, wala niya bukha ang iyang baba, ingon sa usa ka nating karnero nga ginadala ngadto sa ihawan, o ingon sa usa ka karnero nga naamang sa atubangan sa iyang mga magugunting. Mausab, wala niya bukha ang iyang baba. Pinagi sa pag daog-daog o sa paghukom siya gikuha, o matungod sa iyang kaliwatan, kinsa ba ang ana kanila nga nagpalandong nga siya giputol gikan sa yuta sa mga buhi tungod sa kalapasan sa atong katawhan, kang kinsa angay ang hampak, o gibuhat nila ang iyang lubnganan uban sa dautan, ug ang iyang kamatayon uban sa mga dato, ngani siya wala makabuhat og pagpanlupig ni dihay limbong sa iyang baba. Yes, apan nahimutan niyo ba ang pagsamad kaniya, iya nga gisakit siya, kung ikaw mahimo sa iyang kalag nga usa ka halad alang sa sala, siya makakita sa iyang kaliwat, siya mupahalugway sa iyang mga adlaw, og ang kahimutan niyo ba mutubo sa iyang kamot. Sa 12. Sa 12, tungod nini hatagan ko siya og usa ka bahin uban sa dagko, og uban sa mga mabaskog siya magabahin sa mga inagawan, tungod kay iya nga gibubo ang iyang kalag ngadto sa kamatayon, og siya giisip uban sa mga malapason, bisan pa iyang gipas-an ang sala sa daghan, og daghimo og paglaban alang sa mga malapason. Busa mao ni siya ang kasulatan nga gikutlo gibasa-basa sa eunuko nga gi-explain ni Felipe nga kana siya natuman sa atong Ginoong Hesukristo.
Unya gisugod ta lang pagbasa sa 53 ka kapitulo bersikulo 1 ngadto sa 10 kama 12. Kay si Kristo man ang katumanan niini, ngano? Pagingon, gitamay siya og gisalikway sa mga tao. Si Kristo man pag-abot sa iyang pag-abot niya sa yuta, gitamay og gisalikway siya. Sa pagkatunod gipas-an niya ang atong kasakitan, kinsa may nagpas-an sa atong kasakitan nga diha nagpalansang sa krus para sa pagtubo sa sala ang atong Ginoong Kristo. Apan siya gisamaran tungod sa atong kalapasan, kang Kristo gyapon kini natuman. Kitang tanan sama sa mga karniro ng hisalaan. Matod pa dinhi ang tagsa-tagsa kanato, misimang sa iyang kagulingon nga dalan ug gibutang ni Hiuba diha kaniya. Nay nagbutang diha kaniya kinsa si Hiuba ang kasalanan nato nga tanan. Lahi ang gibutangan mao si Kristo, lahi pod ang nagbutang nga mao si Hiuba. Siya gidaog-daog apan sa diha nga siya gisakit wala niya buka ang iyang baba kinsa man na mao nga tong Ginoong Kristo. Pinagi sa pagdaog-daog ug sa pagkukong gikuha ug matungod sa iyang kaliwatan. Kinsa ba ang anaa kanila nga nagpalandong nga sa giputol gikan sa yuta sa mga buhi tungod sa kalapasan sa atong katawan, kang kinsa ang iyang hambak atong Ginoong Kristo kana. Pag-abot sa 10, apan nahimut-an ni Hiuba ang pagsamad kaniya, kinsa man ang pagsamaran kadtong naagitag na nga ang atong Ginoong Kristo. Nakaron Brad Cesar, kay giingon man, apan nahimut-an ni Hiuba ang pagsamad kaniya, kinsa kini masamaran, Brad Cesar, sumala sa pagpahayag sa Biblia, ug unsa ang pag-explicar niini nga ang Dios nahimuot nga samaran siya ug unsay katawagan niini. Sila ba usara sila kahimtan o gilahi sa Dios nga si Hiuba kining pagkasamaran ug kinsa kining pagkasamaran? ug ang tao ni Commander Lahi, Okay. masulti di usara na si Kristo mo ra po na ug ang amahan mo, ang amahan mo ra po gisamaran nga nalipay lugar ang amahan nga masamaran lugar si Kristo. Lain ang nalipay, lain po itong gisamaran. Kasayon, ana. Basahon ta ang Zacarias Kapitulo 13, versikulo 7, ngadto sa 8 nga ito pagbasa, gitug-an yun din ni Bradone, kinsa ning pagasamaran, bisa na lang sa city na lang, para madali, nagingon din niyo, Zacarias 13. Pagmata na o espada, batok sa ako magbalantay sa karnero, o batok sa tao nga akong kauban nagaingon si Hiuba nga giingon din nga nagaingon si Hiuba sa mga panon sa mari ang magbalantay og ang mga karnero managkatibulaag. Busa- Pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay. So nini puntuhab na dunay kauban ni Hiuba nga pagasamaran nga kana daw sumala sa itong nabasa magbalantay sa mga karnero sa diha nga masamaran ang mga magbalantay sa mga karnero, ang mga karnero magakatibulaag sumala sa itong nabasa sa Biblia. So karon ang magbalantay di sa karnero ang gipasabot niya na nga matud pa sa tagna sa Isaiah 53:10 nga nahimut-an ni Hiuba ang pagsamad kaniya magbalantay sa karnero unya giingon nga tao nga kauban sa Dios. So wala ing na nga usara sila kundi kining magbalantay nga pagkasamaran magbalantay sa karnero kauban kini sa Dios nga amahan kinsa man ang magbalantay sa karnero nga pagkasamaran brad dinhi gisaysay ba ni o gikutlo ba ni Kristo ang maong pagpayag sa Zacarias haron pagpahom sa iyang kagulingon. Ang tubag na brother mo kana ang atong Ginoong Kristo sumala din sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 ngadto sa 31 ug sa nakawit sila usa ka awit sila nangadto sa bungtod sa mga olibo unya si Jesus mingon kanila karong gabi una kamong tanan managpanibog tungod kanako kay naisulat kini nga nagaingon pagasamaran ko ang magbalantay og magakatibulag ang mga karnero sa panon. Busa ang magbalantay sa karnero nga pagkasamaran nga giingon sa amahan nga si Hiuba tao nga akong kauban mao di ay ang atong Ginoong Kristo. Ang Dios nga si Hiuba mo'y nag-ingon nga iyang kauban si Kristo. Pero kining tigpamaba ni Pastor lahi gyud sinabtan tungod kay si Kristo ug ang man usahon na nila. Pero ang Dios nga man iyang giingon nga tao nga akong kauban ang magbalantay sa karnero nga pagkasamaran nga walay lain mao nga atong Ginoong Kristo. Ug basahon pa gyud nato dugang sa Biblia kining Zacarias 3:7 mga hikalag mga kaigsunan gawas nga kauban kapariha pagit kini sa amahan kini si Kristo. Equal kining magbalantay sa karnero nga pagkasamaran. Niya tay Biblia ang The Living Bible. Basahon ako ang Zacarias chapter 13 verse 7 gingon. A weak sword against my shepherd, the man who is my associate, sa pa, kauban, and equal, kauban og kapariha. Kanong pariho sila, mga higalag mga kaigsunan, kay pariho sila nga Dios. Sa ato nang nabasa sa unahan sa 1:18 sa Juan, sa ang pulong sa Dios,
Ang atong Ginoong Kristo gitawag anak nga Dios. Busa ang amahan pod, amahan nga Dios nga mao siya munang equal sila mga hikalag mga kaigsunan, pero dili pareho og persona, kay ang amahan mismo nagingon kauban og kaparihan niya si Kristo nga mao ang magbalantay sa mga karnero. Come, Brad Cesar, Oh. sa pag-explain kung gi-explain ka ganina sa ilang gigamit nga teksto sa Juan 14:6 ngadto 11 nga ila dayong gisabot tungod kay si Filipe nangutana kang Kristo sa pagtubag ni Kristo, wa ka ba di ay ka ila Filipe nga ang nakakita kanako, nakakita sa man, ilang gikonklusyonan usarag persona. Karon sa pagbayag sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Cesar, iya bagyod nga pinagi silang pagsabot sa pag-explicar ni Kristo, usara bagyod ang iyang kahimtang diha sa man, o gipakita gyud nga lahi siya ug ang amahan sumala sa nakasulat sa Biblia. Oy, lahi taon giputol mo ko nila pagbasa Brad Ronnie, kay ilang gibasa diha naman sila ning ongot sa 8 ngadto 11, pero ilapo sa 23 duha din na dihay. Basahon ako na to. Mao gapong basahon sa Juan 14 bersikulo atong pagbasahon Juan 14:23 nag-ingon din niyo, si Jesus bitubag kaniya nga tulugar kang Pilipi kung kinsa ang nagugma kanako iya pagabantayan ng akong pulong ug ang pulong o gingo dinhi ug ang amahan matud palugar dinhi ni Kristo lugar ngadto kang Pilipi ug ang amahan naigugma kaniya ug amahan naigugma kaniya o muana kami matud pa ni Kristo muana kami kaniya kinsa maning muana kami kaniya si Kristo man nagsulti ngadto pa ni Kristo ug muana kami kaniya ug anha kami mupuyo kaniya kana bang kami tigpamaba ni Pastor Lahe swintaha ko no ninyo kuntaha ko no kanang kami usar ba na daon sa man taon mo do klaro ha do kanang kami naghisgot ka na o plural dili na sabton nga usara inyo man giputol gud ang Juan pagbasa ilahos gani na kanang kasaysayan ni Filipe ilahos sa 23 di ba naghisgot si Kristo diha kauban nako ang aman kauban mi mupuyo mi niya wa man na mag-ingon og usara si Kristo ug ang aman usara kamo ra man nag-ingon-ingon ana. Busa nakita nato mga higalag mga kigsunan nga nasaypan nila ang paghingon nga usarag persona ang amahan o ang atong Ginoong Kristo o ang Espiritu Santo, kay nakita nato nga sa pag-explicar sa atong Ginoong Kristo gilain niya ang iyang kagulingon o ang amahan kay tungod ang gigamit nga termino kami plural o dili singular nga matud pa ako. O sa pagpahayag sa Biblia mga higalag mga kaigsunan nga atong basahon lang ato lang isummarize ang punto kay kun dili nato ni mahurot nato sa pag-explicar atong ipadayon kini sa sunod nga Domingo tungod kay importante man kini mga higalag mga kaigsunan sa panahon nga si Samuel mga higala nga nakikita ang Dios kang Samuel mga higala kini si propeta Samuel ang Dios nakikita pinagi lang sa pulong dili lugar sa kanang personal gyud nga figura kundi pinagi sa pulong nakikita si Hiuba ngadto kang Samuel nga atong mabasa kana sa unang Samuel kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 11 kama 21. Sa ato pa kung ang pagbayag nga kung ang Dios nga si Hiuba nagpakita kang Samuel pinagi lag pulong, so kung mamulong ang kung dunay pulong nga magapahayag dito sa kang Hiuba ingon nga nakita na ni Samuel si Hiuba pinagi sa pulong. Mautong diha kang Kristo, sa diyang namulong si Kristo ngadto kang Filipe, dingon si Kristo nga wa man kakita nga kini akong gipamulong, mao man ni ang amahan nga niya sa sulod nako. So ingon nga nakita ni Filipe ang amahan tungod kay ang namulong diha sa sulod kang Kristo, mao man ang amahan. Sa samang pagkagi nga sa panahon nga namulong ang Dios ngadto kang Filipe, ingon nga nakita na ni Filipe ang Dios nga si Hiuba. Maupod kang Kristo nga namulong siya, pero ang iyang gipamulong mo ang tingog samahan nga nasa sulod niya, ingon nga nakita ni Filipe ang amahan diya kang Kristo, pero dili sila nga si Kristo og ang amahan usara napa dugang pagyod nga atong kuha ag ehemplo ang kabahin kang Jeremias nga diyang si Jeremias may sugo nga gihatag ang Dios ngadto kaniya Brad Cesar og Brad Rene nga kini si Jeremias usa ka propeta sa Dios nga diyang si Jeremias nga
may sugo ang Dios ngadto kaniya, gibutangan si Jeremias sa mga pulong diha sa iyang baba. Unya matud pa nga kining pulong nga diha na sa baba ni Jeremias, mga higalag, mga kaigsunan, kung kining pulong nga diha na sa baba ni Jeremias, kung ipamulong na ni Jeremias din, ingon nga kini gikan na sa naong sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan, kay diha na magibutang, kay may instruction man gihatag ang Dios ngadto kang Jeremias nga mo ni pagabuhaton ni Jeremias nga propeta. Gibutang ang pulong dito sa iyang baba, sa diyang mamulong na si Jeremias nga katong pulong sa Dios kay diha sa iyang baba, ingon nga didto na nagikan sa naong sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan. Dinhi sa mabasa nato na sa kasaysayan ni Jeremias, sa Jeremias kapitulo 1 bersikulo 1 kama 4 ngadto 9, unya ang pagprueba nga sa diyang mamulong na ang Dios diya sa baba ni Jeremias, ingon nga nakita na nato ang Dios diya sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 16. Matud pa, mahitungod kanako, ako wala magdali gikan sa pagkamagbalantay aron sa pagsunod kanimo, ni nangandi ako sa masulubong adlaw, ikaw nahibalo nga ang nagagula sa akong mga ngabin diha gikan sa imong naong. Mo ni pag-explikar ni Jeremias sa diyang gibutangan siya sa pulong sa Dios diya sa iyang baba, ug mamulong na si Jeremias, mga hikalag, mga kaigsunan, ingon nga gikan na sa naong sa Dios. Mupod na ang pag-explikar ni Kristo dito kang Pilipi, tungod kay dili man ang iyang kagulingon mo iyang nagsulti, kung dili ang nasa sulod niya nga mao tong amahan, ingon pod nga nakita na ang amahan diha sa kang Kristo, mga higalag, mga kaigsunan. Dili kay usa na silang persona tungod kay naa si hiuban misulod kang Kristo. Kaklaro sa example, lahi ang misulod, lahi ang nagsulod. Busa ang gipamulong ni Kristo ngadto kang Pilipi, pulong man sa amahan. So ingon nga nakita ni Pilipi ang amahan nga diha kang Kristo sa samang pagkaagi nga sa diyang namulong si Jeremias, kumugibotangan siya sa pulong diha siyang baba, inigpamulong ni Jeremias didto na nagikan sa naong sa Dios. Katinaw niya na, sundi lang gyapon ninyo kami, mga higalag, mga kaigsunan, kaya itong ipadayon ng pag-explicar nini aron masabtan ninyo kung sila ba'y nagsulti sa kamaturan o kami ba'y nagsulti baga sa dili kamaturan. Pero sa ato na nasulti, sa ato na nasulti sa Biblia, ang among pag-explain na kami naghanay sa tinuod nga pag-explain, sila mo'y wala maka tunong sa saktong explanation. Miamot naman ang oras, sundin lang kami ninyo aron nga ato paging makuha ang dugang pang mga kamaturan. Sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Iwinyo Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Iwinyo, kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magapanamilit na kaninyo kauban sa mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Okay niyo sab si Brother Cesar Patio, mingon na lamang kanino, nagkasalamat sa iyong pagpatalingo o pagtanaw o mag-uban kita sa Domingo Bon sa mga gayapon na istasyon. Daghang salamat.